dong. Nakusulti nimo. Di ba kabalo man ka nga nag lockdown karon dong no? Sus, ako alam mo problema dong kay ang imong mama kay next week o na siya trabaho. Ya, ako apong trabaho hinay po tungod anang nga corona virus. Hinay yun ang kuan. Matrabaho tanan man apektuhan dong. Karon ako sang gangyo nimo nga mag-budget pud ta sa imong gatas. Oh no! Imbis gatas ang ako ang ikutaw sa imuha, lanot na lang, lanot. Lanot na lang ba? Okay ra ka ana dong? Okay ra ka? Totoy ram pud ka ana no. Hilak-hilak diha. Lanot lagi, okay ra man ang lanot.